Kung gusto tang mahimong labaw sa tanan, matud pa ni Hesus, kinahanglang mag-alagad ta sa tanan. O ang labigyong lisod alagaran sa tinud-anay, kanig yung bata o kanang mga batasan nga murag bata. Sayon ba alagaran ang bata? Ako, naka-observe ko, natipon magkadiyot sa akong gipuy-an pagka minyo atong akong maguwang babae, niya nanganak sa kamagwangan, niya ako ato 4th year high school. Sus, inigsakit sa bata, aris alaunas kaadlawon, aris alas 4, alas 3, may kayong ihugs, bintana. Bisag unsay buhaton sa mga ginikanan, puli-puli sila, kugos, puli-puli o am-am, kanta naman, sayaw naman, balay sa namong gamay kayo, gauyog-uyog na nako. Sus, wag gid kakapoy di aning bata, no? Kapoy. Pero nindot biya kuno na himuong bata, pero kapoy lang tayo man. Pero matod pa ni Kristo, ang mudawat ni ining bata nga sama ni ini sa akong ngalan, ako sang dawat, ni dawat sad nako, nya ni dawat sad sa nagpadala kanako nga mao ang Dios. Karon naanatay mga balaod nga nagsalikway og bata sama ana mga artificial contraceptives, kanang mga mutilation, nga kanang ligation, vasectomy, apil na ng abortion, no? Sa ato pa sa atong pagbuhat anang mga balaura, wa na sa tamudawat sa Ginoo. Nya kung di na tamudawat sa Ginoo, ang ato nang gisunod, ang ato nang mga kaugalingong gusto, ang ato na mga personal nga kaayuhan, matod pa ni San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, diin anaa ang kasina o ang pagpaninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang, anaa usab ang kasamok o ang tanang matang sa daotang buhat. Muni karon di ta kamahay ni aning terorista, ni aning drug addiction, ni aning corruption, ni aning gubat, ni aning pagpangawat, pagpanglugos, pagpamatay, pagpanglungkab, pagpanulis. Nahitabo ni karon nganuan ato manggong gisiguro ang atong personal nga kaayuhan, dili naman ang gustos Ginoo. Gilingay imong tupad ing nakinsarong kaayuhan imong gipaningkamutan. Kinsang kaayuhan? Oy, nanag-away, matod pang San Pablo diri, ang mga dautan ninyong mga buhat maogyoy nakaingon nga naa ng pagbingkil-bingkil, naa ning mga lawas nung kaibog, prostitusyon, same-sex union, sige gyud supaks Ginoo kay ako gining gusto, akong gusto. Karon yan mga baha, mga linog, tsunami, climate change, global warming, mga pandemic, nanood na tanan. Nga naman, kay ang Ginoo layo kanato. Muna sa atong unang pagbasa sa kaalam ni Solomon, ningon gidiri nga ang mga dautan kanunay gyung nagplano og mga kadautan sa ilang isig katao, apan ang mga maayo nagsalig sa Ginoo nga ilang manluluwas. Nya ningon din ang mga dautan, ang Ginoo man kuno'y muluwas nila, atong sakiton, atong patyon, tanaw nato nig asa kutob ning ilang pagantos, pero ang mga buutan moantos ra gid na, mohilom ra gid na. Muni karon kining away-away sa atong katilingban, labi na sa atong mga politicians, apil na sa usahay sa atong simbahan, mailhan nato kinsay buangon diha. Kinsa may buangon? Ang sigig pangaway
ang nagsigig persecute, ang nagsigig panghusga. Kinsa may mga buotan? Ang kanang nagsige lang sad og sugot og unsay buhaton. Kanang mosunod lang, bisag sakiton, hilom lang, ana. Kanang dili makig-away mao nay buotan. Og ang atong best weapon against evil is love. Mao gina, the best weapon against the evil one is love. Og unsa man ning nahigugma, ni dawat sa matag tao, sama sa usa ka bata, kanang bata mudawat gid na sa tanang tao. Pangita mo dihag bata nga kanang yung bata pa ba kana mga maupay pagkatao hangtod mga 2 years old. Basta dili lang na sugo-sugoon sa ginikanan on kinsay isalikway, mudawat ra gid na. Mao bitan ang bata imo ginangkuptan kay pataka lang nagkuyog. Anhas publiko, og di na nimo makuptan na, mukuyog naglaing tao. Muhilak ra na primero ang bata, basta di pa kahibaw, di kay baos baho, di kay las baho og sanaong. Pero ini kataod-tauran ana og imo lang gyud pasagdan, nahawa na, relax na kay nastanan. Bisag ka na mga bata, tanawa na sila o pasagdi, dinis ato maning ingon, kamong magdagandagan diha adto sa amos gawas ha. Kay kung imo nang pasagdan katong laing bata mo tan-aw man to, iya man tong kamayon. Dagat mudagan hangtod porti na gina nilang gubuta magsige na nagdagan kay magkahiusa ra day na sila. Pero kining mga dagko, kanang mga dagko. Sa kung saon natong pasabot nga paghigugmaay mo, pagpasayloay mo, pagdinawatay mo, kusmod lang now. Kusmod. Gi kuno ato kunong ingno ning ato mga politicians. Paghiusan na kuno mo, mga politicians sa Pilipinas, kay grabe na kayong problema nato sa nasod, ang kagutom, kining atong drugas, kining atong mga terrorism, kining atong dagko na kay tag-utang, maglisod na tagbayad. So tagbayad ako nabitan ng giwali atong niaging adlaw nga siyunan ka nang akong gitan-aw sa Google ang atong present karong utang 15.18 trillion pesos. Unya ang number of Filipinos na akunos mga 119 million. Kanang 15 trillion i-divide nimo sa 119 million. Kada Filipino pila may gibang utang? Pila man? Sige, i-divide nama mo 'yung cellphone dia, divide. Ako nang gisuwayan og divide, naas mga 127,000 kada usa ka Pilipinos. 127, bisag ka ng inyong mga anak diyang wapay buot, gitungtungan na nag 127, more or less, 127,000 pesos nga bayronon nga utang. Nya asa man na iagi, kuliktahan tag mga taxes. Unya, inikolektas mga taxes, kurakuton lang sa daning atong mga matod pa dire, mga tao nga ang ilarang kaugalingong kaayuhan ang giatiman. Maghiusa na kata, maghinulsol na tas ato mga sala, gikan dinhi sa simbahan, ngadtos gobyerno, maluoy ta sa atong mga kaigsuonan nga nag-ilaid sa kalisod. Mabitan na dinhing maligya tag slots. Nganong baligya ang tag slots? Para sa atong mga panginahanglan. Unsa may panginahanglan nato dinhi? Bayra nato ang atong mga contractors nga nitukod sa atong kumbinto nga gigamit na nato karong sugod. Nakapahimos kita sa atong mga formation, sa atong mga gatherings, napahiluna na ta, nakadawat na sa tag mga guests dinhi nga mga religious, kanang dunay way kapahuwayan na natay mga kwarto, pero ang atong mga contractors wapa mabayari tanan. Gihuman nila ilang trabaho pero wapa mabayari. Maluoy mo nila dili. Kusga. Palit mog SBF dag. Napatay daghang balanse. Ngatong SBF dag nanatay halin 39,111 ka slots pero naapay 20,200
889 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Ug mahuman ni natog palit, hurot-hurot sa natog bayad ang ato mga contractors. Pero di ni mahurot og kapalit, maglisod sad. Siya ro wa gyud mo'y 500 diha karong adlaw. Ingka para manggunis akong kaon padir. Ayaw lagi ng imong personal nga kaayuhan. Ayaw sa naghuna-hunaa. Huna-hunaa usa ang panginahanglan sa uban. Nganong namaligya man tag si Tio MM kaning tag 100 pesos tungod kay ato ning ipakaon sa mga around 3,000 ka pamilya in town dinis atong parokya nga purtig yung lisura. Karong Oktubre inig sa ulog natos pista sa atong segunda patron Birhen sa Santo Rosario. Karon maning October 12 nato sa ulogon. Sugod tas atong nobina ika-October 3. Manghatag na tag mga bugas ngadto sa atong category C, category D nga mga pamilya. Kanang purtig yung lisura karon. Gani hastang atong category A ug B mo padungog-dungog mangani kami day pader di mi tagaan nako arang-arang mamong pagkabutang lisod sad mi paderoy ana samot na gining C ug D muna ato sang tagaan tag 100 lang siya ro wa gyud moy 100 diha karon naawa para manggunis akong kaayuhan pader para manggunis ayaw lagi usa na hatag sana karon kasta mo mga online parishioners. Ang atong halin sa atong CTUMM niabot nag 9,733. Anapatay 60,267 ka slots nga available. 100 pesos per slot. Itukod ni natong mga balay, labing minus, 61 ka balay atong tukuron nga mogasto og mga 40 to 50,000 kada balay, materials and labor. Niya nakahimo na tag mga 90 ka balay last year. Karon sa ako na sang birthday puhon og makaabot pa ko ato na sang tukuran og mga 61 ka balay para sa mga kabos kay natong mga kaigsuonan. Nanay nang apply diha hapit na tingin na moabot og mga 80 ka buok. Ato lang ng pilian sa kadtog yung labing nang inahanglan. Samot na tingali kung kining atong mga nagda sa atong nasod, nagda sa atong simbahan, nga naa diha ang kwartang dagko kaayo atong mga taxes, mga buhis o mga income, samot na gyud kung ato ginang gamiton para sa kaayuhan sa tanan. Kay boy sugo os Ginoo. Di na ta mag-away ana, di na ta magsiglalis, dagko kay taggasto anang ilang away kada hearing nila diha tagpila ka milyon atong gasto musangko lang sa pagsininghagay sangko lang sa muragyog mga bata nga nag-away kanunay iampo nato ha nga magbinuotan na ni sila nga mahimo silang maayong modelo kining ato mga elected officials o mga appointed officials sa atong gobyerno apil na sa dinhi sa simbahan sama namo mahimo unta ming mga modelo unsaon pag sinabtanay, pag tinabangay, nga matod pa ni Kristo, kung gusto kang mahimong labaw sa tanan, diri sa tong ebanghelyo, alagari ang tanan, labi na gyud ang labing ubos. Gilingya na imong tupad. Practice. Ing na sugot ko karong si Manaha, himuon ko nimong sulugoon. Hina. Karon lang si Manaha. Na karong si Manaha, sugot ko imo kong sulugoon. Kanang ni sulti, congratulations, nalista na mo sa langit. Kamong ga, mugtok lang mga naong. Ala, pagbag-o na mo, aron nga malipay sad mo, o mahimo sad mong agianan sa tinuod nga kalipay o kauswagan.